Sirok day mo ha. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ay, day! Hindi ba? Maegon puro ko kay birthday na ako pohon. Oh no! Giniagawa mo? Ay, nakalibang rejud ko. Lami man din yung bunot ni ilo, no? Kaya wala dito at ang kuan ba? What? Giniagawa mo? Tulkata lang sa lubog. Problema dyan ko sa kong bana ba, kawa naman dyan ko nagikamang gabi oy. Bago ko berang bertabing. Berta! Berta! Sama na iyang git, oy. Uy, Berta naman sa mga ka-Berta nga. Iba na lang giilo ang bunot. Ay, GLBM ko hindi dangas. What? Kaya nakakaon kong poisonous kakagang. Sure ka ba ng Berta nga naman magtuba mong tae? Baho, magkayo? Nana pumindua ka tiguang, oh. Ayun ko yung atong aba. Asa ka atong linog gabi eh? Mo kanina ka basis sa ka idi pa na nagpalidog-linog gabi eh. Maupod lagi. Ako lang ka tatay din nun, tagabi paninog patabi linog. Di ako ba? Ano sa man? Kaya problema lagi ko kay wala ko gigi ana-ana sa kumbana ba. What? Pangarti ko kilala ako sa kumbana. Daw na ako ba? Bisag tiguang na fashionista gihapon. Pero ikaw, nagkagidli naman yung mong agi. Usa pa ka fashionista na Madam Berta nga. Tanawar gani imong bungot ni mo kabalbas ana. Napay tel di mo nga. Asa mataw ng hugawa. Napay chinilas sa mga Ginoo ko. May pagkamanaway sa kuano, pawin ka pa tong chinilas. Paidoy uy. Ambot ato mo naman pag-iayda, gikagid bandang lubot ato. Bakit na palibak? Nagpalibak! We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Day, wa may kwarta day, o gimi kahatag sa imuha day, may pagmulakaw na lang ka day. Ayaw po ko labda day kayo na. Wa ba ko gi ana-ana sa umbana day. Basig nga kay ka kuma nuwangan karon, may paruhan ka dag kuan, notes. Mari mga pitay day, mo dayon ta sa disa kong bayag ba. Mari. Mari na kalak man ang balay mari, di mo guro niya mong balay mari. Pataka naman siguro ka. Ako amaning balay, amot asa na ako ito nabutang akong susi. Na basi di na interest dito sa likod. Pero siguro ka. Adali lang taag sa pikas. Karon mo, di mo mga taga kuribot kay mo. Ala, chiskip ta. Patay na unahan ko sa kawatan da. Gikuha ang bike. O aning tugan ka Madam Berta. Madam Berta, o ginday na nga. Sa inyong bike, gikuha ni Tatay Doy. Namudos na pod. Ang bike to sa ako apa! Hala, namudos na sa Tatay Doy. Kawatan mo bike. Sirok day mo ha. Balik! Oh, balik na! Hey!